Uy, nakapasod pa. Tarungon na ako pasok. Gilok kaya, oy. Siyempre, ana, dyan na. Okay. Okay, ba, gilok. Ay, ano ba? Kuya, Gilok, ayo ako na sentiyo. ay, di pasod pag ayaw kay. Mulag sakit magud siya. Ano naman na mo, na ito pasok. Hindi na hirang ba? Ako mo gani. Ya, itong sabot na to, ya ba? Kasi, mabatang gidati ka diri. Ano to itong sabot niya? Ari lang ta diri, oh. Ayag manina mo. Ay, pisto kayo. Ya na niya, masuko iya, makitaan ta. Oy, ako ang kanang ibilin na ni sa akong mga ginikanan diri kay tuam sila sa syudad nya ako man diri usa jo magari-ari diri. Monong pabor kay gidati ka diri Nindot para yun ang white tao, ya. Eh, white tao, dira. wala kitara. Ako tara, dira. Kitara gani. Ya, ready na kaya? Ako ready na kay kanya ikaw ready na ka. Oh, ready na kayo, eh. Ginaminam na biya ko. Pantay bitaw ka. Oh. Tutos payag na. Ready na chicken ko! Pantay ka, ready na sige ka. Ako sus lugar biya ko naghinam-hinam ba nimo. Ako sa diya kay gusto sa ko makabawas nimo kay una ra ba kay ikaw kay grabe kay ka makadalag kuan ba gilok kaayo Oh, natural nga na gina para ba magpangita ang kamo mga babae ba magpangita. Karon ko baka pa. diya ya uy Nang unsa gigil ako maayo nimo. Ako sa diya nanggigil sa kuli mo ya ay Nya. ako una Oh my god. di ikaw ba naguna ato naagi niya dapat ako na sa drone Nang gapon karon ako lay una kay bahala kay tagbahon gyapon ti ka. abati ako lay una ya Uh-oh. ina Nang kuan lang para patas magchinitsang ta. sige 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 pantay ka. pilde ka Dili. ako una Ready na ko. Ready na ko. Ready na ko. Dali ko na mo bigay. Kung ba atong gi. Yeah. Ano na dapat dakwit? Dakwit na po. Inaya lang. Uy, usa man siya. Inaya lang. Nadunggan niya ako nadunggan. Yes. Wala ko nadunggan. Uy, bungol ka. Nakadungog ka sa ako. Oh, kalami ana yo oy. Oh my god. Siyempre ako na ko. Uy, ang bibay di ka nak maayo. Ngani ko laki na yo. Ako ni yabi. Ala yo ana. Laro kayo na. Ala, how do they kay muda ang babay kay ning tingog man ang anak ni. Uy, kadam sa cellphone ang daman na kasi viral makakuha sa niya rasa. Gago. Ay, pasod. Uy, pasod. Uy, pasod pa. Tarungon na ako pasok. Gilok kaya, oy. Siyempre. Dayan na dyan na. Okay. Uh-oh. Okay ba, gilok. Ay, ano ba? Kuya, Gilok, ayo ako na sentiyo. ay, di pasod pag ayaw kay mulag sakit magud siya. Ano naman na mo na guna ito pasok. Hindi na hirang ba? Ako mo gani. Lamian na yaw. Ay, agay, gilok kaya, gilok kayo. Taka naglamok. Nay, ang Siyempre, ang ganda. agwanta ha lang kayo. Sa una raman ang gilok kung sakit. Nay, ya, ha? Ako bigyan ginahin. Wala sa doy ako sige lang sa. Sige, ikaw Bibi, ako na sa pisto. Ako na sa pisto. Bakit dinamitan ang bakit video? Grabe, ang giloka. Ha? Giloka na ay. Gilok kayo. Ayog luhog. Ikaw ko ni. Ay, gilukan ko na. Ako na sada. Sige lang. Charul. Charul. Tahu? Oh no. Uy. Uy, unsa mo dira? So, si Big 1, si Big 2, si Big 3 man din di ay. Uy, Ang wala, may triplets. puso. Nag-video lagi mo. Wala ay. Napindutan na. Ikaw sa na. Pindutan. Napindutan na. Kana ka puso. Oh, yang ko ano ninyo, inyo hadin na. Di manangat kami sa saging ba puso. Oh, ang nagtanong man na. Naman mo diri. Naman diri Uh-oh. kay hangad mi og ay mo tiya mahagbong ba. Nagnanga mi daan. Kabalo na kuya. Sus.
Video-video. Sige na, ato sa saya sa patanawas ako na ko Hoy, patanawas. bastos tayo mo ha. Bastos. Ingon mo. Wala giya. Wala giya. Ipasod. Sus, mga marites kay dagko. Hoy, ako ta ni kuya oy. Liyabag mo. Kuya din na nimo. Oh, igsoon mi. Igsoon ta mi dagko. Dua mi ani oh. Ay sila kayo. Ikaw ka na ba? Ikaw ka na, okay. Kuya ang tawagan nila. Oh, ano, sumaya ka na, sumaya ka na, sa mundunggan, di ba? Oh, ikaw ka na, di ba? Gilok. Dali sa diri, hoy. Managa mga marites, pataka lang. Buka. Sarun. Tahu? Loh. Ano? Mga buang, ha? Mga kaliwat at buang. Ay, mga kaliwat na sila buang. Naabot ni Dere. Langkat lagi.